What's up guys, Gigi here and welcome back to my channel. So chillax na gito tong mataler no kay fresh ken yung ante. Diyan ba yung eskwelahan no? Wala ka ID pag yung ante. Shout out good no sa CMC. Karon dai kay nga tumig adlay and then ginahawlat sa namo ang mga bossing no. Charing shout out dai kay Sir Jim no nga pag-invite sa mo. Thank you kayo sir. So naulaw ko no kay naami diri silang office nagbulan. So gaban gid ta. So mabalik ako no update ng konya kumabot tabi sa LA lab. Anything else no kay dati ko mga kauban no nakalimot ko introduce. Pa nando sa lang pat. Oh, say hi Carla. Say hi. Ako muna siya kauban. Insert picture here. Di mag-go sa outfit. Minions. Siya po ang bagong miyembro ng Minions ngayon. So, nari-diri akong friend no niya. Hala ka pa. So, gusto mo may kay Sir Jane dahil i-invite ka niya dahil. Shout out kay Sir Jane no. Siyong maingon. I'm happy. Dugay kay niya giingon niya. Isa lang dito ka word gi atay man siya. So team abangers sa cute ko diri. So dagdag pag sa no. Pero malaban ni kita. So kita gid. Gan ana mong van. Christmas feels. Jel, dali lang kay istorya ko na, Jel. Ay, kong chan ka na, Jel. Namin sa mong venue, no, nga, sa social dula. Nakba na to. Nga namin din rin. Sige, salamat. Maugid siya ang overlooking, no, sa court. So guys, wala. Nakadula na gid ko. Gigihangak na gid ko. And then nagadaghan ng tao no. So salamat kayo sa pagkaon natin niyo sa Sir Jean no. Shout out Sir Jean, shout out. Pak, oh, nice show. Mag-goal ang Jollibee. So mabalik ako kay singot yung kaon sa gid ko. Laban na gid na. Pak, oh, say hi mo oy. Mo na makauban ako, laban na sa subscribe guys, laban nila. Ayan, nagwa-warm up dito sila. Go green team and red team. Good luck both teams. Ayan.
Ashley. Mura to, nakuha na silang dulan. Ang daw kay Red Team, congratulations sa team ni Sir Jin. Insert pic. Oh, ito siya. Pag-thank you sa EDC, Day. Pag-thank you, Day. Thank you. Mas gada, Day. Thank you. Igna. Igna, thank you. Pag-thank you kay Sir Jin sa mga na-invite. Dali. Pag-thank you, Day, yun. Thank you, sir. So, pag-thank you, Daday. Salamat kayo, EDC, no? Kay marag nabusog ko sa inyo. Tanaw, my friend. Pakaon, diba? Pag-thank you, ila Sir Jin. Thank you, Sir Jean, Sir Sa Brian, EDC. Sir Boy, and EDC. Pak, ganun. Congratulations po di ay sa Team Blue, Team Red, sa mga Team Rainbow. Team Green, o tanan nga na, ano silang sports fest. Congratulations sa tanan nga team nga nag-participate, no? Hello, congratulations sa team, no? Team Red. Okay na, uy. Laban, dito. Salamat, Pudmino. Marag, ulo, nagit kayo, marag ka ng sa mga VIP ba, uy? Kaya namin pa-bring home good niya. Secret ng good ko kung sa itong pa-bring home, no? Kay Prabibo ba para mysterious, charing. Pila ka buhay mo na bring home, day? 10. Ah, grabe sad. Uy, marag pang 2 weeks, mag-yud ni mo na. Paano mo dira? So, mura to, no? Diligid mahutlan og thank you, day. Diligid ko mahutlan og thank you sa kuan, kay Sir Jean, kay sila Sir Joel, no? Ano, mga friendship na mo, mga kuan, thank you kayo sa EDC mo nga nag-organize sila og ginani. Kung wala sila organize og ginani, day, dili mi kakaon og karong mga lami. Mo gid, no? Correct gid na siya. So, more good to know. So, more to guys, atong vlog karon no, host na ganaan mo. Don't forget to give this a massive thumbs up. And don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. It's Go Content. Hotel ng JJ. And don't forget, ang sa may siguran sa kinabuhi. Mula ba na yung tao mag-hot ta? Signing off. Bye. Nagawian na. Check out sa tulo sa